Mga igsoon ko din ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Diha sa atong kasaulugan karon na kita sa ikatulong Domingo sa Kwaresma. Dili ko mapugngan pero magbalik-balik kanunay ang mga pagbasa nga naagian nato ni adtong una o ikaduhang Domingo. Kung atong gamay lantawon, mga igsoon, ang unang Domingo sa Kwaresma, gisgutan kita sa kinabuhi ni Jesus nga sa iyang kaugalingon mismo siya gitintal. Niadtong niaging Domingo, nakita usab nato nga naa ang kakusog sa grasya sa Ginoo nga gihatag sa Dios Amahan, dili lamang adto kang Kristo kundili usab ngadto sa iyang mga apostoles pinaagi sa ilang pagwitness sa transfiguration ni Kristo. O diha sa katapusan sa transfiguration, sila nanganaog balik ngadto sa realidad, balik ngadto sa adlaw-adlaw nila nga kinabuhi. Karong Domingo usab, nakita nato nga diin si Jesus misulod na sa Jerusalem, didto na sa Jerusalem, niadto siya sa Passover. Kung atong lantawon kining gamay nga view sa atong naagian mga igsoon, makita nato nga naa gayud ang realidad sa Kristohanong kinabuhi. Naa ang tentasyon, naa ang grasya sa Ginoo, para asa man kini siya. Diha karon sa atong ikatulong Domingo, giklaro nga kini aron pagpadayon sa misyon. Diha nga gihatag ni Kristo. We have weakness, but the grace of God abounds to continue the mission that Christ has given us. Kung kini atong lantawon sa ingon mga igsoon, nan ang dagan di ay sa atong Kwaresma, dili lang ni usa ka pagpahinumdom kung unsay nahitabo 2,000 years ago sa kinabuhi ni Kristo, kundili kini naghisgot, nagpahinumdom ug naghatag kanato og pagtulunan sa atong Kristohanong kinabuhi mismo. Nga kung musunod kita ni Kristo, anaa kining realidad. Realidad sa atong kahuyang, sa atong mga kasalanan, sa atong mga kapalpakan, sa atong pagluib sa Dios. Apan kanunay usab ang grasya sa Dios diha kanimo ug kanako. Dili tungod kay ato kini nga katungod o ato kini nga kailangan nga benepisyo, kundili iya gayud nga grasya nga gihatag kanato diha sa atong pagpadayon sa atong misyon nga atong nadungog karon nga gipadayag ni Jesus diha sa iyang paglimpyo sa templo. Our mission is to continue to bring Christ and to make Christ the center of our lives, of our community, of our family. And so by doing it, we are able to bring the good news to others with the presence of Christ in each and every one of us. Nan nindot nga diha sa ato ikatulong Domingo sa Kwaresma, gipahinumduman kita una sa tanan diha sa unang pagbasa nga ang papel, ang misyon nato sa pagdala kang Kristo diha sa unang pagbasa gipadayag diha sa pagsunod sa balaod sa Dios. We heard the 10 commandments. Unsaon pagdala ang Dios diha sa atong taliwala. Ang daan nga testamento nagaingon, sunda ang mga balaod sa Dios, the covenant of the Lord, nga gisimbolo sa gihimo diha, gipatik diha sa 10 commandments nga gidala ni Moises. Remember, Moses is the symbol of the law in the Old Testament. Gidala niya ang balaod sa Dios, aron ang pagpuyo sa balaod sa Dios maugayod ang pagsinati nga ikaw, ako, kitang tanan
naa iya sa Dios. Nan, kung atong i-summarize mga kaigsunan sa una, no? Mao ni ang akong na kahinumdum jud ko aning 10 Commandments. Kay mao ni ang akong nabagsakan sa pagka grade 3 nako. Grade 3 nako sa akong pag-eskwela sa Catholic school. Ngano man kay ang final exam sa among religion sa una, mubo ra kaayo. Gisulat sa madre, write the 10 Commandments. So sa nga akong nahinumduman 5 raman. Mauna nga magbasa na gani sa 10 Commandments minguto arapod. Ni ana pod nasangit ang akong grado sa una. Nga hapit kuwa kapasar. Maong mayo gani kanay ribalida. No? Gimemorize yun ang 10 Commandments. Og nindot kung atong masayran yun sa ang 10 Commandments. Nga kanunay gayod naghatag ka nato og ideya nga naa kadtong elemento o naa kadtong aspeto sa 10 Commandments nga unsaon paghigugma sa Dios, unsaon paghatag og dakong pagtagad sa Dios. Dayon ang musunod, unsaon nato kining atong kinabuhi diha sa pagpuyo uban sa atong isig kataw. Ang mga giya sa 10 Commandments tataw og klaro nga nagapadayag sa kanunay nga gisummarize ni Kristo sa iyang kinabuhi sa New Covenant. Mao kini ang akong bag-ong sugo pag hinigugmaay kamo sa mga ako nahigugma kaninyo. Ang unang sugo nga importante higugma ang Dios labaw sa tanan. O kung balikan na itong 10 Commandments, tataw na. Paghigugma sa Dios, pinaagi sa pagrespeto sa iyang pangalan. Paghigugma sa Dios, pinaagi sa pagrespeto sa adlaw ng ipagpahulay. Paghigugma sa Dios, pinaagi sa dili pagpasipala sa ngalan sa Dios. Diha sa atong isig kataw, klaro kayo unsa atong mga buhaton. Mingon taaw, katong 10 Commandments padadali rato, basta sundon nato ayos na ta. Apan mga kaigsunan, kini ang gibuhat sa mga Hudyo. Ang 10 Commandments, ila pag yung gipalambo, nga tungod ni ini, naa ang daghanang mga balaod nga ilang gihimo. Nan, uban niya na mga igsuon, matingala kita nga kung kana man di ay ang sitwasyon, ngano man si Kristo nang hinlo sa templo, unsa man day dautan sa ilang gibuhat, di ba ang pagdaig man to sa Ginoo, unsa may pinaagi sa ilang pagdaig mga igsuon. Hinumduman nato nga sa daang testamento, gi-encourage yun sila, labi na sa mga panahon nga moadto sila sa templo, sa mga gisugo nga mga adlaw sa Dios. Ug usa niining mga maong adlaw, mao ang adlaw sa pagsaylo or the day of Passover nga gitambungan ni Kristo karon. Nganong ni-react man si Kristo? Kay ang nahitabo mga igsuon diha sa panlantaw nga kinahanglan perpekto ang halad sa Dios. Nakalimtan nga mismo ang templo nga mao ang balay sa Dios. Wala nahatagan og dakong pagtagad. Tungod lagi kay ang gusto og giapas sa mga tao paghimo lamang sa ritual diha sa perfect nga pamaagi. Ngano naninda man sila og mga hayop didto sa gawas o diha sa gawas sa templo. Kay kung tanaw nato ang templo mga igsoon, naa siya'y outer side ug naa siya'y inner side. Dili pareho diri sa atong simbahan. Pero ang templo nila sa una, naatoy Holy of Holies, nga naatoy mga lugar alang sa mga lalaki nga mga Hudyo, naay lugar alang sa mga babae nga Hudyo, naay lugar sa mga hintil, ug naatong entrance nila. Didto sa entrance nila, didto ang gipamaligya nga mga hayop. Kay dili man pwede mga igsuon nga maghalad ka sa templo sa og hayop nga kiang, no? O hayop nga payat
Hayop nga dili maayog tan-awon, dili first class. Kinahanglan nasa balaod ka ihatag nimo sa Dios ang first class, ang unang abot. Mao nga aron dili lisod kanila nga magdala pag hayop gikan didto sa Malabog padulong dinhi sa katedral. Ang ilang himuon mamalit na lang sila diha sa mga gitinda nga first class nga mga hayop aron himuong halad sa templo. Gikan sa karnero nga halad sa mga dato, hangtod na sa kabus nga halad nga mao ang mga salapati. Kinahanglan kini mga nindot nga mga hayop ang ibutang nila sa halaran sa Dios. Nga mao kanuna gihimo. Gihimo ni Abraham, no? Gihimo ni Moises, gihimo sa ilang katigulangan. The sacrifice to God. Mao na nga practical. Karon makapasar, no? Makapasar diha sa criteria, mupalit lang ko sa gawas. Nganong na may money changer, no? Tigkambyo og salapi. Kay mga kaigsunan, ang salapi sa templo lahi. Kinahanglan walay imahi, walay kulit sa dagway sa tao. Kay kana alang kanila Dios-Dios. Busa na ay kaugalingon nga kwarta ang templo, ang imong kwarta nga naay naong ni Ninoy Aquino, naay naong ni Lapu-Lapu, kambyuhan didto aron ang imong ihalad sa templo nga kwarta gayud nga haom diha sa balaod sa Dios. So kung atong lantawon, ang ilang simbahan, ang ilang templo is a temple of worship and practicality. Nanong nasuko ma si Jesus niini. Atong gilantaw nga ang reaction.com ni Kristo, ayaw himua ang balay sa akong amahan og usa ka palengke, usa ka merkado. Nga ang gipakadak-an na lang sa dagan, ang kalakaran na lang ngadto sa gawas. Ug naa ang kalisdanan diha sa timus nga pagampo nga ang unta ang halad, ang pagampo, ang sakripisyo mas makapasuod kanila sa Dios. Ang giapas na lang sa kadaghanan sa mga tao, ma-fulfill ang ritual of the Passover. Mahimo lang nila ang sulundon nga mga buluhaton. Nahinumdum ko niini. Kay kadtong nakabisita ko dugay na og usa ka lamay didto sa akong tiyo sa baryo. No? Pag-abot namo perting daghanang tao dito sa gawas, lamisa, no? Naa ang hantak, naa ang baraha, naa ang tanang klaseng sugal. Nya, with matching painit pa. Pagsulod namo dito sa balay, ang naibilin dito sa sulod ang ako rag yung tiya. Nga dito nag-atubang sa lungon sa iyang mahal sa kinabuhi. Pag-abot namo, pangutanan ko siya. Daghanang tao sa gawas no, lagi perti kay hingamigo mangguni imong tiyo. Pader, mayo. Pero walay tao sa sulod. Minsan nga, tuaman dito sa kalingawan pa kay makatug man sila sa sulod. Dito sila sa gawas kay magmata sila. Iingnan ako ang akong nanay. Ganong ing animan? Ganong naamay ang sugal-sugal diha? Ngayon ako nanay, natural ra na. Nga, naagyod na siya para na mo bantay sa minatay. Ningon ko nga, nay, kung tinuod pa ng kawaton sa wakwak ang minatay, dugay rin na waastiyo. Nga naman, wa man ni bantay. Tuaman dito sa daghan nga mga kalingawan o mga sugal. Tanawon ko nato niya itong ritual mga igsoon. Tingali giigotan ni Jesus, ani ba? Nga naatay daghan nga mga buluhaton, daw buluhaton sa ngalan sa Dios.
apan nakasentro nganhi sa atong pagkatao. Daghan kita yung mga ginahimo sa simbahan, apan pagtubag lamang sa mga ritual, aron makaingon kita nga atong na-fulfill ang pagsulod nato sa Kwaresma, pagsaulog nato sa Semana Santa, daladala tagdakang lukay, para asaman. Panahon sa Benditas Lukay, perting daghan ng lukay. Ang intensyon sa uban sa pagdala og lukay, kay lagi daw kining mabless nga lukay, ibutang nila sa pultahan, ibutang sa bintana, ibutang sa tanang mga suok diha para mawala ang kikik og balbal, mga yawa sa balay. Ang ako ingon, unya ang nagpuyo, yawa man, di pud kagawas, kadaghay lukay. Unsa man gyud ni siya? These are symbols of accepting and welcoming Christ to Jerusalem. Mao na ang original. Pero ang punto mga igsuon, bisan pag magpasanta og usa ka dakong lubi sa lukay nga nakadaghan, pero wa nato gi-welcome si Kristo sa atong mga kasing-kasing. Unsa man kana? Are these things we do in our rituals bringing us close to God? Mauna nga ang paghinlo sa templo, usa ka misyon natong tanan. We continue the cleansing of the temple of Christ. Karong sunod semana, na-schedule ang mga worship ministry ng Mutabag Limpyo sa atong simbahan, andam para sa Semana Santa. Nindot tanawon ang limpyo nga simbahan. Pero ang pangutana ni Jesus karon, ang templo nga mao ang atong lawas, ang atong kaugalingon, na limpyo ba diha karon kanato? Mao kini ang usa ka hagit. Kay usahay mga igsuon, kita malipay na lang tang matuman ang mga tulumanon, mga ritual sa atong relihiyon, sa atong pagtuo, apan wa ni tidlom si Kristo diha sa atong kinabuhi. Mao kini ang una siguro nga atong lantawon. Gilintuad ni Kristo ang mga lamisa sa mga tigkambyo o kwarta. Kay nga naman, usahay mga kaigsunan, ang atong kaugalingon na hisentro na sa kwarta. Gipanghawa ni Kristo, giabog ni Kristo ang mga hayop. Aron unta kita makakita nga ang tinuod nga pagsimba sa Dios wala sa atong gidala, kundili naa sa atong kasing-kasing. Usahay, nindot nga makita nga diha sa atong paghimo sa pagsimba, daghan tang gidala. Apan, kung kining atong gidala, wala nagikan sa atong mga kasing-kasing, taphaw o wala siya'y kahulugan. The seal kanindot nga gikutlo ni Kristo diha sa atong pagbasa karon, nga gikan sa Daang Testamento, gikan sa libro sa Salmo, nga nagaingon, the seal of your house consumes me. Ang pagkadilaab sa imong balay maoy nagaaghat kanako. Kinibang atong pagtuo mga igsuon, kinibang atong pag-ila sa Dios, kinibang atong kauhaw sa Dios, mo'y nakapaaghat kanato sa paghimo ug sa pagsunod sa atong mga buluhaton sa pagtuo. Kung kini nan bulahan kita, kay kini usab ang magahinay-hinay ug limpyo sa atong kaugalingon.
Pero kung ang nagaaghat ka nato sa pagsunod, nagaaghat ka nato sa pagsimba karon, is just to fulfill an obligation and not to encounter Jesus in the Holy Eucharist, we missed the point. Sa makausapa, kini ang giabog ni Kristo diha sa atong kaugalingon. Aron unta ang atong pag-ila, pagsunod kaniya, mahimo nga tiunay gayud nga pagpadayag sa usa ka buhing Dios. Manghinauta nga kini atong padayunon sa pagtan-aw. Nga kining tanan di ay alang gayud sa atong kahimayaan sa Dios. Dili na kita mangandoy pa. Nga mayong tagtinuod ba na imong gisulti pa der? Ngayong anak gyud? Kung sa may pruiba nimo ni anak. Kanindot sa ikaduhang pagbasa nga si San Pablo nagapahinumdum kanato diha sa atong kaugalingon nga ang mga Grego sa kinabuhi nila kanunay nangita og kaalam aron makakita sila ug makaila siya sa presensya ug sa kinabuhi sa Dios. Ang mga Hudiyo kanunay nangita og mga timaan sa may timaan o sa may prueba niini nga tinuod kana si Jesus nga atong gisangyaw ug atong gipuy-an. Apan si San Pablo nagpahinumdum kanato, Magrego ka man o Mahudiyo ka man, ang krus ni Kristo igo na nga timaan nga naa ang usa ka buhi ug mahigugmaong Dios nga nagtawag kanimo ug kanako sa pakigsuod kaniya, sa pagpuyo uban kaniya, pagpanaw sa kinabuhi uban kaniya. Kay tungod kana mao ang timaan ug kana mao ang kalalom sa kinaadman nga atong mahuptan diha sa atong kaugalingon. Busa mga igsuon, diha sa atong pagpadayon karon sa Santos nga Eucharistia, pangayuon nato ang Dios. Lord, tabangi daw ko nga palalumon ako ang ako. Dili lamang pagsabot ang akong pagpadayag sa tanan akong pagsimba diha kanimo. Aron sa akong kaugalingong mismo, gikan sa akong kasing-kasing, hangtod sa akong mga buhat, magapadayon ang imong paglimpyo sa templo nga anaa imong gigasa diha kanamo. Amen. Palihog manindog.